Mayong buntag dinhi sa Kaangaw, Alicia Bohol, part ni siya sa Sunnybrook, Poblasyon Alicia Bohol niya ako sa akong uyuan balay diri ni Tatay Felix o Nanay Digning. Karong buntaga kay dihay taho nga na ako na ko'y pinaskuhan gikan siyang anak gikan sa Guam nga gingalan ko no to ang akong kuan ko no Castor Ayuban mo na nga ningari ko kay di mapod ingon nga ningari ko kay na ay pinaskuhan gyud mo ngari man jud ko kalingaw diring balaya kay ako man ang giisip nga akong ginikanan mo na nga di ako karon buntag og nagpasalamat ko nga ako nakita nilang balay nga wa maunsa maunsa ni siyang bay ag-aho sus nga tukas sa katop ana abaw diri spikas bay o wa ba maunsa ilang bay basta buotan di lagi gubos Ginoo. Kanang lubi grabe jud ang lubi. Nay napukan. Ta likod. Di lang makita diri kay minindot pa man iyo man murag madaot ni sa mga tanam. Wa mga daot kana tanawa man sa wa man ni mansa. Agamo mura man tong gipang tikugan. Murag wa ni sa ating libaja kay mura mag wa ni kastiguhas Ginoo kare pong pikas o ang igagaw maunsa mabuutan ni taga-angaw basta mahatag pinaskuhan mabuutan ay basta mahatag pinaskuhan arang bitaw kay kining di manggihatagon wa gayud gubon nya COVID baga jud until now pandemic pa pero kining balaya murag wa jud ni na magli sa job ini murag wa jud kay wa man maunsa kilang bay kadaghan ba ni ining bay nga lami nga bay datoy panghukasan di po ta makaingon og pata kay di po ta makaingon makasasabad kay Ginoo ra man nahibaw ngano nga niini ni pero wake up call po ni nato mga katawhan nga kinahanglan serbisyo tanija ang pagserbisyo niya pagserbisyo sa isig katao di makahatag og kasakit sa ubang mga tao mao na bahalag mo yun silang mura kog buang diri basta ka nag-vlog jud ko para ang ika-upload og nanay ko rin pigaw unya di magahang mga uyo agiyaan ja tata kakita ra ka dinhi nag-upload na pohon nag-vlog jud ko sa ang ijaan kay na ako noy pinaskuhan ako na alcohol ang ihatag ja baw mo dawat man ni nga wa man ko na siya hidhiran kani ba di nagkuha ko dito alcohol kay gamiton ni panghidhid mga kato lugar imo na nga sa na litrato na ani yan sana inaka man nag-vlog ni pakiton ka pero mo makakaglasinda sakay magkape ka dari na lamang ko kay mag-vlog ko adto dito sa kako init kape og kuan sabay mong ipakaon biko biko amukaon kasi kog biko kay balag giputlan ng tiil mukaon pambagkog biko adi naman kakanaog dari din nalamang ko dana ka magpuko din nila ko magkaon ug pakanon ko kita ni tibo kalibutan ba oy wa pa ko magpa limosan ngari lamang ko kana ako na ko pinaskuhan Kauban na, limos. Kauban na, limos. Mura pag limos, no? Kaya ingari, mga dyan. Mau lagi. Limos pas Pasko. Mga pinaskuhan ba? Diya pagkanan ko nugbiko. Ano sa babaka mo atang nugbiko, ning lingko naman ka diya. Makauli kay kamay ray kwarta, nakauli silang bitlim kay kamay ray ilang kwarta ang ipada. Ang iya kay kitabangan mas iyang amo ng si Malo. daka 79,000. Jesus, tebag 79,000. Di makakubra og gamay-gamay ra ako kinahanglan bangko. Ay, bangko bitaw. To ang dito niya gipa tulog ilang jahara. Ato Ipasayo karong buntag dito sa tuwa bangko. kay da sa ila Sara. To bitlim. Pero na Dako na di siya sa kwarta. dako kay
79. Murag storytelling pa ni kay aron nga madenggan pag ilang tingog. Oo. Kinahanglan Makabayad po, magkawali. makabayad. Makabayad po sa utang. Kadyo na Likuan. pagkabay. Di mahimo mabayaran kay dakong kwarta. Oo, kaya dakong kwarta bito. Adi, Una. ayahay na sila. Ayan siya karong bana ko. Ah, lugar sa bangko ida kubra kay dakuan. Uban na ni Sahara to. Sahara. Teka ka makuha kong kape na rin. Ala, pero magkainom ko kape kay gikan pa kog simbahan. Kaya kung ako yung Muna ni nang pungkula kay naman po'y sabdaan. Bisag pungkol basta makalaka, di pon makalaka, makasuroy-suroy kay pungkol naman. Di kalakaw, pero kasuroy-suroy. Okay. Kansa makakaon gyud biko kana may biko. Na ako makita ko sa amin. Ana, mo na. Na bisan pagpungkol na pero naka-chance og bisita sa kong iyaan diri sa Kaangaw. Unahan gamay sa eskwelahan. Kaangaw. Diyan po na ang Kaangaw. Magkununingan basta Kaangaw. sa libro pa man eh. Oh, Sanibrok. Kaangaw, Sanibrok, Poblasyon, Alicia Bohol. Kalye ba? Kalye. Ja, kumusta tayo sa pagbagyo? Bay, mga problema? Bitaw no, wag sina gubas imong atop. Nandiyo rin ko sa Ginoo nga. Ita lagi pa agian. Kusog hangin. Number 1, maadjong tao, ikaduha, lig-on pagkabuhat ang imong balay. Kayo di pa nilig-on, wa na, tukas na pod. Ko sa Ginoo nga. Kinahadon ta Ginoo nga di maagian og kusog nga hangin dari ang bahay. Likay gayod. Basta gidengang paghang Gideng kay nangaliya man. Kanang ubang mga tao, bisan nagbagyo na, wa gihapoy pangaliya. Amo na, para sa ako, nangaliya man tapos ko pero guba gyud kay di man maadyo pagka lansang. ikog di man bagdo man din bitanan man hangin. Hinahot nga ang kusog nga hangin di unta danis mutulong sa bahay. So niiway gyud. Hasag mo magabuwak, murag wa man ni magatilaw og bagyo, bisag hangin na laman. Kay grabe man. Bobo ikaw Maadyo man imong mga tanom. Ag dito ra lubi uban kay murag na gamay lubi. nga magkakahong bobo pagtan-aw pa na Wa man gyapon. Kuyag man. Ginoo sigan. Gitong-tong ramayana yan. Di ba din naman tong kali. Mo aga bitong birhen dito sa groto, gibutang raman to wa man kasi pud mapalid. Aga ang kadlukan uning langoy sa pool. Lubi na des likod. Dah nga punggot. Bahala na tong lubi. Upat ka buok pitinang na putod. Arang namin nilamaw nimo. Duhay na po ka na. Dato ra kada ka lubi. Kain ni mo. Ginoo ko makalakaw pa ko hana nang gi Kain ka. lamaw. Kain ka sa kabuok. Jesus Ginoo ko. Kain mo na. Tambag ko Bitaw kini isang pazag magasiman sa. Siguro kay di mapitaas nga kuan dari kanang building dari murag ni sa lipdan, ani ba? Nasalip lang siya dari. Oo. Dito, ikan, angin. Agi anta pero wa man pud man sa. Di ba? Natanawag isang palibot hindo gyapon murag wa bagyo. Di aga ni ijang kuano na natukas. Na tukas. Pero ang kini lang bay dako dari wa unsa no. Wa pud maunsa. Hinlo. Sos. Pero pag panghinlo, Lokop man siya na sagbot. isa may nanghinlo pod. Puno dari. Nagpasol kag panghinlo. Ito kasi ero na mo manayhan. Okay. Labi nagdampi ijang Tulo ka. gikan tata nga pamasko. Ha? Di pa gikan tata ija pamasko. Na atanan. Dah. Sa puti. Kuan sila. 1, 2, 3, 4, 5. 5 katao dito. Ray, Jojo, Hinia, Ruping, Ronnie, So daghan ni ay gitagaan tata ro pinaskuhan. Imo, da ila din tulo. Mm. Lasindat, tulo. Mm. Di Braulio, Wa, wa mapili. Mapili. Awa mo pa sa pamilya.
Si kuan dana na. Mina pamida na ka. Anak o dari ginajing anhing hindi dong si anak ni Iko. Si Kuan. So Iko. Dadto. Sana. Lisa. Isa. Ilsa. Di ba na na nag adlawan na sa kuan. Ila ni Los. Nang kanang Aniban? makana baliging ginajing kustan. Oo. Aw apo mo bituto ng kustan jang ba. Oo. Apo, Aniban. Na di apa ida. Napi ija. Lagi sa gawdan to ba, birunggoy kasi nga na ng baji. Rini. Gaw rin nganto atugaw kay tuay imo. Kanus amingan. Dahil ganyan kadlawon, ng simbaman mi siya. Ah, Ya ay salamat. Di pang Tama po yung kuanan eh. Kalamis. Uy, di apagajit ang Ginoo ko. Sumo na ni ang biko. Na may lamis. Uy, biko og na man di pala sa may misa. Biko og gani man isa tay. cake man kuno na. Cake. Uy, arang lamian ni pangani Sus, napay pamasko, napay biko, kape. Kamao mo buhat na si datong anak ni Dadaw anhing. Maajo noon. Ya. Salamat ka ni kay makakaon ko. Manjabo. Di, nani majabo. Ya maglamisa mo pod. So, karon kay mukaon pa man ko dining gihatag, Lamig sa aeroplano. ginagmay og di maginagmay horot. Di naman siya mukha na. No. Ha? Di na siya mukha ng kuan. Di na maambak ko. Dari ra ko. Kung siya matulog. Dahil na dapat mo to. Di makaambak man ko dadto. Ato ba na? Adto ra man to kuspadya ka na. Init man pod. Adto na laman kay. Dinner ka ron nga. Onja, salamat kayo sa painit nga biko, kape o cake. Salamat kayo Nanay Hinigning ug Tay Felix. Og salamat pud ta sa imong pinaskuhan nga wa pa na madawat kay naggaman na tingali ka ug moadto na sila. Murag moadto sila sa Lasinda karon. Ngano tay mo atom no? Hatod po na ila. Ang gihatag nga Na nakisakyan na na. Kana akong kuan. Agad to? Okay. wa na may di man makontak sa man na. Di na makontak. Yan man. So, mo i-personal naman or kanit taga puti, tugon-tugon na naman aron nga sila imong wari. Kada gahapon ra ina ra. Pero lami man po ng pinaskuhan ihatod. Lami paminawon ang pinaskuhan nga ihatod. Dire, no. Santa Claus ha. Dire. Di ingon lagi to kuan mimi nga di kuno mo adto. Iyang anak mo gamay. Ngano di man mo wari nga pinaskuhan na ano ni? Basig makakaon di po tag na corn beef dan ni sige kas laing nasod. Na gyud. Wa siya mo nga di siya mo nga ni kay siguro kahibaw siya na kasalanan niya. Mao. Gyud. Adi Di man antapod agihan. di man Okay. Ilabi na karong December nga time for forgiving. ako pagay kasabaan. Siya pa hinuhi. O nabuhay na saba. Kaya po niya. Mao. Kami Jojo duhag Kami kasabaan. kasaban. Kaya sukod-sukod ko na talaga sa hang Bahin. yuta. Bahin pang dinig. Kaya ato naman may kasabaan. Oy. Di na po mahimo. Magnaba mo titulo niya. Kung pasabot nga. Paminaw sa kaya kang istorya. Di man maminaw. Di man Ilang maminaw. magkasaba. Nangisog naman. Gusto naman away. Di na mangisag kay. Way angay mangisag lamino karong December kinahanglang amiguhon ta ng mga tao. Una magrisadyo po wa. Time for pasaluay. Bisag ikasabaan may wa man ko kaping kabubutan. Mao. Okay man ko. Pero siya. Kuan siguro siya nga. Nakasa siya nga dili man to buot sabot nga. Ing atuon minita. Kaya di man uwa na may labot. Hindi man Mao. kita. Imo man to. Ila naman tumbahin. Di kuno ipalabat. Uy, tiyo ba? Na wa pa kuno mamaadyo bahin na apay tao kuno isuon na wa mabahin ni. Sa Sa kay bahay naman ha. bahin naman. So mo na nga karong panahon na December magpinasayloay na laman anyway ikaw tayo wa makay problema kay Mo lagi na. imo manggi Magpinas. basaylo bisan pag magdumot siya. oh
kaping kabubutan Gusto ni nila. magtirik pareon ba kay Paskoron. Istoryahan na iba. Kay Suryanay, dili man. Siya may dili di. Sita lagi sa lahat. Mo na problema kasi sa taong mga ni anak o batasan. So, for my friends, please subscribe and please do not forget the notification bell for more updates of my videos. Daghan-daghan kayong salamat. So, ni ako karon sa balay ni Tatay Felix ug Nanay Digning. Akong kuhaon ang gihata nga pinaskuhan kanila. Salamat kaayo. Pa, picture sa piraskuhan nimo. Ansa na pod, lain na pod nga vlog. Kaya aron nga kana makita diyan ang di ukab na ang gajud na aron malipay. Ya, salamat sa mainit nga kape nga lamian unya biko og cake. So thanks for watching.